Nanawagan ng grupo sa mga konsumante sa Davao ngadto sa nasyonal nga panggamhanan nga tun-an ang pagtubag sa nagasakang singil sa kuryente sa riyon. Kiniuman ang kapin piso hangtod 2 pesos matag kilowatt-hour nga pagsaka sa singil sa kuryente sa mga distribution utilities sa Davao Region. Aning report. Sa pahayag sa grupong Davao Consumer Movement, subay sa impormasyong nakuha sa GMA Superradyo Davao, kinahanglang tun-an sa gobyerno ang regulasyon sa mga pass-through charges, partikular ang singil nga gikan sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM ug National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP. Kini may kalabutan sa pagsaka sa singil sa kuryente sa mga distribution utilities sa Davao Region. Kinahanglan daw dunay transparency, accountability ug saktong regulasyon sa energy system sa nasud aron masubay ang mga hinungdan sa pagsaka sa singil sa kuryente ug aron dili abagahon sa mga konsumante ang epekto sa dili maayong sistema. Nanawagan sa grupo sa mga power distributor nga i-review ang ilang power sources aron mabalanse ang supply ug magpabiling bastante ang presyo. Una nang nag-anunsyo ang mga power distributors sa pagsaka sa singil sa kuryente karong bulan sa Setyembre. Sa karon moabot na sa 12 pesos and 74 centavos ang matag kilowatt-hour sa Davao Oriental Electric Cooperative o DORECO. Dulan 11 pesos and 32 centavos ang matag kilowatt-hour sa Davao del Sur Electric Cooperative o DASURECO. Ug kapin 10 pesos and 64 centavos matag kilowatt-hour sa Davao Light and Power Company. Wala pa'y pahayag ang Nordeco o Northern Davao Electric Cooperative sa ilang singil sa kuryente karong bulan sa Setyembre. Apan sa impormasyon sa Davao Consumer Movement, misaka og dulan 2 pesos ang singil sa Nordeco ug miabot na sa dulan 14 pesos and 27 centavos ang matag kilowatt-hour. Sumala sa mga kooperatiba ug kumpanya, ang rason nila sa pagsaka sa ilang singil sa kuryente tungod sa pagmahal sa presyo sa power supply gikan sa WESM ug ang pagdeklara og yellow alert sa Mindanao Grid human nagka-outage sa pipila ka mga planta sa NGCP. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.